Kayon, mayong udto di ay. Ito. Saba mo kay dire kay na may nag video kay dire sa ubos. Pero sige lang kay. Tanan, no? Pang man. So mo ni atong giulat day nga ma-interview na ko ni live, mag-live taro na. Malay, makita tanan. Ikaw, Kanang mo ni katong na-interview na to skuan. Kaabag ni Katoliko pero nag-converter sa Sabadista. Karon ni ari deres balay kay nakahuna-huna nang mubalik. Akong pangutanan ni mo giunsa magapag-converter sa Sabadista una natursada sila dito, then invite ka. gama sila o meeting, takong meeting. Takong meeting or seminar jud. Seminar, dakong seminar. Then ang mga delegado nga nanambong ilang gibayaran o wala? Medyo doon na lang mga nakuha ng mga sisilyo, wala pa ito maihapog pila to, basta sisilyo lang. Adyo gihatag. Na gihatag. Pila may gihatag bana-bana nimo? Kada sopot, kung wa ko masayop, kada sopot na katidad o kada sopot at 15. 15 pesos. 15 pesos. Oh, 15 pesos. Duha katag sopot, so 30. Oh. Kada gabi na. Mga unsa man tong bulan na to? Ulan sa ko masayop, ulan sa John. Ahon nyo. So bag-ubag ora. Pagura. Then usamos mga na-invite. Oh, kay Kapil. nagko man sila, naghandle man sila og dako kay seminar. Oh. Para nga wala gud mo matawag dito. Maayod yung mga pulong yun. Mga pulong. Pila ka adlaw silang pasada dito? Ako masayop mga 1 week. Sa kadlaw o sa kasimana. Semana o. Dayon, after so sa kasimana nimong paminaw, madala jud ka. Wala pa sa Wala. Pagtahuman sa ilang seminar. Ako pag itimbang-timbang brother. Oh. Wala sa punya. Dili pa man pud mao bautismo ato panahon na. Oh. Ako sa pangikuan nga. Nagana ko sa kaba ako ang panahon na nga. Kung wala pag something dito sa mo chapel sa among kapilya, dili gyud mi nani, di tabo. Inano. Tapat gyud kay ko sa unang nag-alagad yun. Sugot gani ko baklayon ako, maong kalayon Israel to labason. Labason ko Israel. Tas na ko. Pero na realize na ko na dugay. Ano na to? Murag sa pa daw natabunan ko sa kalibutan. Dili na ko murag ang akong mata gitabunan sa kamatuoran. Ano ko, Lord, ano magiging pa na unsa kay ending ini agpuan. So doon na tayo kuan nga ningon nga kini lato-lato na lang ginato ni kay so ato sugod sa simbahan taas man gyud ang maong diskusyon no. Ako lang atong panahon na doon na ito tayo nga andun na sila ang kuan seminar dayon. Sa wala na among gidawat mao naman dito kumbinter buka-kumbinter sila pila gid ka tao. Mao to. Dayon pagkahuman silang seminar, nakahuna-huna kang mo desisyon nga magpabuyog na lang sila ha. Wala pa ako pag abo 1 week pa. 1 week pa. 1 week pa before na ako. Pag human sa 1 week, uban juga simba na kadito. Di bautis man pa. Wala juga mabautis mo he. Nabautis man pero nangayta ko kamaturan der. Ako brother ako. Asa to pa nahulugan nahulong juga sa tubig. Na ano bisi tubig. Ako jud. Kinsa may gabautis mo ni mga pastor? Pastor tapit sa taga dito tapit si taga akan maguna sila pastor manggod. Wala kay ko maka sinati kay kining bago patang na kuan kumbinter boto ka. Wala jud ko kan basta tambok lang kay sa tao. Doon nagsimba-simba ka dito sa ilang simbahan jud. Gutong na yung mga to dito nga nay. O pag mana ito na yung balay man to dili man to yung nga simbahan jud. Oh, ang tawag dito kuan lang is home division. Home division. Wala may simbahan. Home division lang. Ito pag murag pagsimba sila silbi hulde. Oh, hulde jud. Sige kag uban dito. Sunod po sa 5 na ko kakuanan, 5 na ko ka simbahan. 5 ka simbahan. Oh, 5 ka simbahan. Dayon unsa may ilahang offer sa imuha dito? Himuon kag liman wa po. Ningon sila. Nader.
muunta kang liman. Ikaw kung kusunada ka. Ayun, wala i-offer kwarta. Di na sa gi-offer nga nindot kayo Sa may offer niya. 10,000 Ang a month. wala, kuyawa, 10,000 naman. 10,000 naman. Kuyawa. Dayon, dito na ako nag-offer. Ano mato nga. Live ta sa tanan. Oleh sa Katoliko kay mo serbisyo ta. Serbisyo ta. Di mo juga. Aba, May bayad. bayad. Wa may bayad na. Dito sa taas. Pero dito sa ila operan kay Gismil. 10,000 a month. Pero 10,000 a month. Amo to nga. Amo to nga. Nindot ang pahayag gi break der. Nindot kay ngano. Patrabahoon ko. Unsa man ko liman ko trabaho, farmer. Oh, kaya man patrabaon ka sa Sa ilahang food pwisto, puder sa Kalawit. dito sa Kalawit. So, Ngayon, ano ko? mabaulon ka dito sa Pabalon ko, naglibog ko. Ang ako kay makasweldo naman, naman ko ng sweldo ko. Oh. Siyempre, makagasto ko sa round up, kanan, mga fertilizer. Oh. Maka-afford ko sa maong pag-farmers at pagtrabaho. Tungod kay, kung man kini ang may magkayong mga detalye, may kayong mga garay sa mga istorya nga. 10,000 per a month. Na 10,000 per month. Oo. Asa mata na. Then wala pug ka opere imong asawa nga libre sa kasakong bugas. Wala po. Katurang 10,000. So, asa man na ito ibutang na ko, naglibog ko, asa man ako to sa akong pamilya? Pasabot ako sa akong pamilya ba itong 10,000 or sa dito lang taman sa Bagbaon. Oh. Nakaanak ko, siguro ning ako ang akong pagpanarbaho dito, dili para nako. Para dito ra kong naabot, tora po na kong butang. So wala makita sa maong kantidad nga 10,000. Naglibog ko kay ko, ano man din? Ko. Sige lang, ngita ko kahayag, mahayagan ako. Una-unaon nimo si Kristo ningon sa mga apostol, bisan puntil, bisan salapi di ta pwedeng magdala. Oh. Ya karon agaan na yun kag Gismil ni kalakiha. Kung wala ko makuha ng 10,000, bro, kay ngano ba di kabayaran dahil ako kong pagdalagan, kabahin lang anak, Amo, pero gi kapalit lang ako. madala jud ka kay ang imong rason nabugnaw ka sa kapilya, na kay nasilo ka. Wala na ko pila ang simbahan, kundi ang Pangulo lang sa amo ang Alagi, nagdala, ang nagdala. nakay nagdala ba din? Nasilo ka ato. Siyempre, Walang daghan nagluod kay istorya mga pulong nga dili maayo gino pangalan. Lalim ba tang inong tao? Gahi. Oh, asa man ang pulong nga gahi? Daghan kay Dili lang ta magisgot anang nasilo ka kinsa tong tuhana kay bisan gani sa grupo ni Kristo na may Judas. Oh, nay Judas. Oh, dili na to na ikabugnaw si Judas. Samot na ron nga bilyon ang atong mga sakop sa tibok kalibutan. Daga na kini Judas ron. Karon kay nagkahuna-huna jud ka nga mubalik sa Katoliko. Ngano man nagkahuna-huna magbalik sa Katoliko nga tuon mo kas kalihukan. Dito mo ko sila ha. Ya adto ka silang balay kay gisangyawan nimo. Dili, wala ako masangit na. Dili ako ang Ikaw may sangyaw. Siya man ana na po. So, kumenta na po dili ako misang nga po dili. Ana may ang amo ang amo ati. Oh. Ako may kasi gawas nga cross kwan pa jud kumari. Suod kayo. So inani mong God Brad, kita biktima ra jud kas pagtuo. Mao nang karon nagkahuna-huna kag balik may ni mong asawa kay wa gyud mo uban sa imuhang sa badista nga pagtuo. So nalipay ra po to. Oh. Pero unsa man to ka tinuod tong giibta nimo sundang nimo nga asawa kay nipalit og baboy dahil hindi ka gusto kay magkasala. Ingon to sa rasyon. Wala. Di magutay. Wala kay. Wala na. So, ang ilang uwat ani, Sabado ang ting simba, dili Domingo. Then mo tong hingkoyog ka. May kuyo ko bro, kato ko sulod sa 5 ako kakunan simbahan. So observe lang. Nag-observe ko kung sa dagan. Unya, karon May kano dito? Na giopiran kag Gismil para maliman ka. pero wala mahimo. Wala ka ni dawat. Wala ka ni tabo. Kay kung pa man, gitawag og after pa man kanang wala pa. Wala pa man tabok nga. Kuon wala na. Dapat tong tato kay nag-obserbar pag wa pa unta ka nagpabunyag ato daan nun sa nag-observe pa ko ani si bahana. Mura mag Dili na nag
Ako pag ko ana. Usa man ako pag pag usa man pag-observe kon mo dito ra tag observe ta kay dili man puta mahimong dawaton kung dili ta bokas muhan. Ang ako lang ha. Iko brother. Pwede ba pananglit? Unsa man? Pwede ba ko mangayo og kini ang kuander kanang kay brother man gyud der pwede ba ko mangayo kanang kan baptismal certificate mangayo ka. Certification Sa nagmamator nga nabunyagan ka sa balista. nay prueba nga kini ko ano ko kini ako Membro ka. membro na ko diha ninyo o sip matuod nga ako sip certificate ko wala man Init man kayo. ay pa man daw o Yari ko. kanang good deed Init kayo. okay ba na muro pa na Dili kay og mamatay ka, dili baptismal certificate imong kwaon na death certificate. death na so patay Magkamatuod nga alam mamatay na ka. sa patay kana ko uy Kung baptismal certificate ang imuhang kuan ang imuhang pangayoon, matag sila baptismal certificate. wala man Wala sila niatag. wala yatag. Patong kuluro na ilang bunyag kay wala na niatag. laway lang laway Oh. dili na mabasa to dili na pwede kanang naag yung makita Mm. pare anay na mabasa Oh. na mabasa Kaning ang tuyo ni mo dire karon is dugang katikisim na lining ako sa imuha. Kasi Father Mamert isang ato na kuning problemahan ninyo dito. Nakabalog is Father Mamert ani. Ingos Father Mamert pa-express na to diha. Iya pa ning dugangag investigate kay kung mapulipid ang yang investigation nga dito na jud ka sa Sabadista magsimbahan. Bot ipasabot ani. wala pa I-apostate ka ni Father Mamert dayon dili ka kadawat og mga sakramento unless and until nga mo luhod kay balik sa Katoliko. Karon kay nakahuna-huna ang kang muluhod bayan ni mga asawa kay gahi kay sa pagtuo di gid mag Sabadista. wala man siya Kani may gwapong paliwatan. Kay tigas Dios pagtuo. wala pa to dire Oh. dili pag ginhatabo ko na kon doon na time nga niabot ko mo nila tungod sa kung kanang kahibos sa dato sa Oh lagi mo lagi na akong nadunggan bud nga istorya nimo to diha. Pero og natay kahiubos sa simbahan manggod sa mga namunuan. Di na to naiamong ang simbahan o labi na itong kapangalagaran kay ug muhawa ta din dito tas pikas kanang himuon dito na to pahungawan kag laing relihiyon. Diri ko Sabadista day ko magbuot mo. O ana. Gansim ta ana ang atong kalag may bagansi ana. wala makamulot Oh, bagansi man so aron maklaro na to ning tanan kanang Sabadista nga imong napasakupan karon. Akong advice nimo karon pa lang daan putlan na lang yun ang pagigrelasyon nila da sulod-sulod sa ilang simbahan. Bisan pag gitagaan kang long sleeve ay na nagdawata ay na dangan mang long sleeve aris balay makaya ra man namo ng paliton. Kay mao man ay style nila pag mabugnaw na kasi silang pangalagad labing kagtuwaan aron gyud kang madasig labi no tinagaan gyud long sleeve sa Katoliko di magkatagag long sleeve. Oh, ano din kabag ka. Di ka, gitagaan di kag t-shirt sabihin mo man, di ba? Ato, panggasto. Pero sila, grabe, 10,000 ang bulan giupir ni mo. Tapos dapat long sleeve. Di mo na nagkaanig turning baog nga wag pasar og bar. Pero suroy kito dada kag bag nga sulod Biblia. Naingon na hinong kag maligyag haplas ani hinuon. Dana-ana kag Biblia dito dada ka. So ang buhaton nimo karon pa lang daan putlo na nimo ng pakigrelasyon nimo sa Sabadista okay lang inamigo may problema na pero pan pakigrelasyon nila nga musimba ka diha ayaw na jud simba mga advice nimo ayaw na jud simba kani kung mobisita sa ilang balay o sa inyong balay Brad kamusta man nganong di naman ka musimba ani atong tubag si San Juan nag-ingon siya ikaduhang Juan kapitulo 1 bersikulo 10 padulong 11 Busa kung may muanha kaninyo nga dili magtudlo niining pagtulunana ayaw sa dawatas niyong balay ha aya o bisan gani ang pagtagad kaniya verse 11 kay ang nagtagad kaniya nakaambit sa dawtan niyang buhat disgrasya kita ni og atong tagdon ingon si San Juan di kita pwede magtagad-tagad Brad pwedeng musulod Brad mobisita mi Brad saan may status wa sa ari na maingon ang mga Sabadista di man mo pasaka hindi nimo nga di pwedeng pagpasaka usana kung tagaan kag long sleeve karon itang talang slacks long sleeve sapatos kay para jud tulong Juan kapitulo 1 bersikulo 7 ingon siya
Kaya ang tuyo sa ilang pagpanaw mauman ang pag-alagad kang Kristo ug wala sila mudawat sa hinabang gikan sa dili magtotoo. Sa dili wa gyud mulawat. Wala kay jud dawat bisag long sleeve. Dagan so kayo kay na lang Haji Marquez na. Dagan gina. Uli kita pwede mo dawat ha. Mo di ibutang sa inyong butang na to sa pangaling batakan. Dan kay nabunyagan naman juga sa Sabadista nya episo. Di ba ningon ang piso nga may usa lamang kabunyag. Oh, atong basahon niha. Salamat kabunyag. Usa ra kabunyag so di na ta pwede mo dawat og laing bunyag. Kay mo dawat patag laing bunyag, murag nakaminos ta sa sakramentong gitukod ni Kristo wa tay salig. Kay dito ta nagbabunyag sa walay mga otorisado. Atong basahon ning Episo 4:5. May usa lamang ka Ginoo, usa ka pagtuo, usa ka bunyag. So usa ra ka bunyag, di na ta pwede mo dawat pagbunyag sa laing sikta. Nila ning saba kay gud-gud nang ikigod. Itang niingon ko nga sunod lang unta kay. Ito yung isa. Okay. Usa ra ka bunyag. Karon kay nabunyagan man juga sa Seventh-day Adventist. Ang akong advice mo sa labing dali nga panahon, pakikitai si Father Mamirto dito. Father, mangumpisal ko, i-renounce ang imong pagtuo nga Seventh-day Adventist dito sa Blessed Sacrament, mangumpisal ka o balik sa Katoliko. Bunyagan kang, dili na ka bunyagan, manang ka bunyag. Pangimo lang, i-renounce lang nimo yung professor Catholic faith. Nagatuo ko sa Dios nga mahan, magagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sayutas sa mga makita o di makita. Mangumpisal ka sa pare. Dayon tapat di ka sa simbahan ug serbisyo. Karon kay nagabalo na jud ka nga niingon na sa luwan, di ta mudawat. Di sad ta magpasaka. Inigbisita na sulod sa inyong balay ay na jud padayon na. Kay naa man tay katungod mo padayon og dili kay ato man ang tukaran. Kay kung mamugos gid sila saka diha, pwede ka mo file og kaso reklamo sa barangay. Trespassing malibad. Kay naamoy katungod sa kaugalingon ninyong tugkaran sa inyong balay kay inyong hamna. Gawas hindi ninyo balay kay sa may tigsumong-sumong ni budak matigbasan pala ninoong ka na wa na. Bitiluya. Kay kinira bang magbalin-balin tag laing sikta? Mura reg manok ba gabalin-balin kag laing pugaran. Na kung sa may kaistorya sa amo ni mong kabuhi ni mo, mayo gibaligya ka, ihawon ka. Na kasi Kristo mingon man, na iimpirno tong mga tao na nagbudhi niya. Ingon dito, impirno ka ng patyon. Ingon dito sa Kristo, sa sulat ni Apostol ni San Lucas, kinsa katong tao nga dili gustong ako magpali. Silang kasing-kasing, sila sa matubangan o pamatiya sila. Atay na kita ng pamatiha. Unang advice, kumana lang niya pong advice kay si Father Mamet, dili ka na mo balibad na, ang simbahan dili mingon nga, nagsabadista naman ka, dili ko mo dawat ni mo, basta kinasingkapin lang hanyo ni mo nga magkatuliko kag balik kay nakadawat yung kag bunyag muagi yung kag proseso nga pangumpisal. So mangumpisal dito ani muna ha, dayon kanang in terms of kaluwasan bro, nasa tuwa ang kaluwasan na bro, anawa ha. Kaning libro sa Seventh-day Adventist akong basahon kada jud ako gining gituyog dala kay kanang para kuan. Ilahan ning libro sa Seventh-day Adventist. Oh. Kung kinsa ang naay kaluwasan. Kung basahon ako di kay ko magbasa og kanang mga libro sa Katoliko kung laing sikta akong basahan kay self-serving man tawag ana. So kitang Katoliko pareho, nadala lang ka, nabiktima lang ka sa pagtuo. Lig-unon ti ka, pinaagi ra pos libro ani mga Seventh-day Adventist para sa sunod nilang balik na natay background. Kaning giingon sa ilahang hitabo sa katapusang panahon sa page 213, nag-ingon man. Diha sa mga Katoliko, adunay daghang hilabihang matinud-anon ni Kristohanon nga nagkinabuhi sa tanang kahayag nga nadanag diha kanila og ang Dios magabuhat alang kanila. Ang Dios magbuhat alang nato atong mga taong nagmatinud-anong Katoliko. So hawid lang ta sa itong mga Katoliko, yung mga asawa matinud-anon man di manggid mo kuyog.
Wa di padala sa liman Jismil. Ano man siguro bayang imong liman. Laki mo sigara, laki. So mo ni giingon. Nga naay natay ka nang Diyos jud gimo na to. Ano yung dangok Jimmy? Oh. Ni So- mo brad kay mo magina kita nag-uban kita sa Oh. Doon na lang yung putoy ko ang dili na. Wala na, ayan na to gisgot ito, nakabikil ka dito, wala na ang atong importante ang karon kay ukito na to ng mga kagapon, wagi din na lang balik. Dugay mahuman. Maugmaan ta na. Wow. Namatod pa silang libro, Japon na, sa page 54. Ikaw Kapernao, mga Seventh-day Adventist, kinsa dunay dako nga kahayag, sa puntos kahigayunan, giyud-yud nga to sa impierno. So na tay balanse. Base sa ilang libro, kinsa man ang giyud-yud sa impierno, sa Badista, ang naikaluwasan, ang Katoliko. So asa mo ka magpasakop? Sa naikaluwasan, sa way kaluwasan, narito sa kaluwasan. Kay ug muhawa ta sa simbahan nga gitukod ni Kristo, ingon man jud si Kristo sa Biblia. O si San Juan nga mahimo tang mga kaaway ni Kristo kung mabulag ta siyang pundok. Unang Juan 2:18-19. Di ba? So, karon nahimo jud kang kaaway ani ron kay buwag mo ka. Nakibatok mo ka gali kasi mong paghawa nakadawat kay bunyag dito pero wala pa man ka musungag sa simbahan. Wala pa man ka ningaway sa simbahan. Nagsabay tama ra jud ka sila dito. So muna giingon nga biktima kas pagtuo. Nya si San Pablo na mahayag sa ikaduhang Korinto 6:14, ayaw kamo pakigiusa sa mga dili magtotoo mo ng karon palangdaan. Putla na ng imong relasyon nga makipag simba ka sa Badista. Saba kayong ba? Putla din ang relasyon na. Now, Ako lang yung paningkamutan po yun lang pa para pagpanag pag-isip mo matagsunan na to. ano ya? Ako advice nimo. Atoon ninyo sa Father Mamet. Abo naman dito ron. Ha? Murag na. Itunong laghapon kay naman na sila yung misa dito nya. O magmisa na din inigawas tagbuon nimo. Pad ako tong kaabag ani nabunyagan sa Badista Pads. Gusto na ko mubalik sa pagkatoliko. Kay moatag og rason unsay ako nga ibuhaton dito na ko ilang gapo nagpakatikisim ko. Ana lang. Kay para jud nga maligo nimo pagtuo. Kay tungod sa tong pagkakulang sa kahibalo, mo nang madanita nila. Kung mo tayo basa-basa ang Biblia god. Diba kung nagbasa ta kabalo ta. Mabasa na. Oh, karon no. Kanang ilang simbahan nga imong ilang gipatuos imuha. Asa kano saan nagsugod? Magulang pa taduay. Ano saan napundar ang taduay? 1854 ilaha 1863. So balan silang tadan mas maguwang po may tanduay ani. Tan-awon ra nang imuhang ilang tinudluan. Di nakapagkanog baboy. Kaya ang rason, may impirno kag mo kaog baboy. Kinsa man dias Biblia ang impirno ni kaog baboy. Mayon sa lagwa pa man brad kay wa pa man matuman ang panagna ni propeta Isaias 66:17. Di man nakabahin sa pag-abot ni Kristo. Kaya kung imong iatras na bersikulo 15, moabot ang Dios nga magtarwahi. Dala ang espadas kapungot, gatalayo nya. Mo day nay paglarawan sa adlaw paghukom di man. Nga moabot ang Kristo, sinapmayang mas mga panganod, kinuyogan sa mga anghel ug mga santos. Wa di mao. No? So kanang miingon ta nga di mo kaog baboy ayaw na gyud nag suhira ng doktrina kay si Kristo ipaistoryahon. Miingon man siya sa Lucas 18, kung mo adto kamo sa usa ka balay, unya dapiton kamo sa mga magtuto, ano atong basahon daw ning Biblia. Sa Lucas 10:8. Uta ta Biblia ha. Katikais anak ko da aron nigabot ni Padre Mamer to. Wa may libog sa Padre Mamer to. Libog 18. Ingon si Kristo. Kung muadto kamo sa usa ka lungsod ug dawaton kamo nila, kaon sa dalit ninyo. Nakakalon og dalitan gid ako dire sa baboy. Kinarin jud gas balay. Ingon mas Kristo kaon sa dalit. Dili ta balibad. Kay mo maingon ni Kristo. So kanang ilang pasangil nga di na mga baboy. Kada kong binuwang na. Diingon bitaw San Pablo sa Biblia unang Korinto 10:25, magkahimo mos pagkaon sa tanang karning gibaligya sa merkado. So walay pagagad sa inyong konsensya. Tama ang gibuhat yung mga sawang ni palit sa karning baboy, di man kakaon. So
So kinsa man ang nagdili sa pagkaon sa mga kalanon. Naa sa unang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 3. 2:3. Doktrina siyawa na. Doktrina siyawa, mga doktrina nito siyawa itong nasa Diyos Amahan, itong nasa Old Testament na to. Ang ginidaan, ang Israelita, lungsod sa Israel. Ay noon sa bagay, taga-Israel. Ito basaw na. Leviticus 11. Taga-Israel, manika, di-apil ka sa ginidaan nga niron. Leviticus 11. 11:1. Unya ang Ginoo mingon kang Moises ug kang Aaron kinsa gingnan si Moises ug si Aaron. Dados, sultihi ang mga Israelita nga kining musunod mao ang mga mananap nga mahimo ninyo kanon. Ang taga-Israelita Israel ug istoryahan. At taga-Israel mo buga. Apil. Apil gingnan eh. So mo ni akong advice kung mubasa ganig Biblia na mo-apply sila sa doktrina ana siguroon dyan nato kung para kinsa ng doktrina hagyatag mura ra na aning Pilipinas ba si Bongbong Marcos magdili sa pagkaon og baboy butang talang salite kay dunay sakit ang mga baboy dito although presidente ang nagsugo ayaw ko gina i-apply mo sa lapatan nga wa man tay labot sa gisugo dito bukaon ta dito sa lapatan kay salite ra man to mingon ka nga ay brad presidente man nagsugo mao lagi pero ang gisugo kinsa man ora sa nagdiri sa Biblia Dios lagi ang nagsugo pero ang pangutana kinsa ang nagsugo sa Dios so diha ang reason magawa mingon sila nga brad dili na gyud pwede malimpuan ang hugaw kay katulad na hugawan unya kung mingon tag di pwede malimpyo ang hugaw kay ilang example sa mas tae malimpyo pa ba din na tayo? Pwede kayo nalimpyuhan na tayo kung naalay machine nga mugama ana mo limpyo tayo. Nga pwede ma-recycle nga mamahimong kanon. Mahimo na sa tao. Pero kung sa may gingos Biblia, Lucas 1:37, walay dili mahimo sa Dios. Muna bisag unsa ka hugaw na pwede na imo limpyo sa Ginoo. Ang tingog na gingon sa langit, buhat 10:15, wala nay hugaw nga ginhiluan sa Dios. Kung sa may gipanghiluan sa Ginoo katong mga limpyo, ang hugaw jud. Daw, di ba? So nanatay backgroundaan. Muna ang kaingon ta nga naa ba kahay kamatuoran ning Sabadista ang akong gipasakupan. Ang tubag ana wa gyoy kamatuoran dia. Muprangkalan jud mo pag istorya wa ya mo. Kay bisan gani ang ilahang mga membro nagkasungag-sungag ang ilahang mga pamahayag naa jud sa online laro kayo. Kay katong ilahang magwawali nga nagsigtabi si Lauro Labayoga. Sige mo ko nagbilanghan sa ya dyan ang gipamahayag, walay gahom. Pag-abot silang pastor ningon, nagangkos na gahom. May tinuod na ninduha. So naanay pagsungagdaan. Si Kristo lansang. Pero si Lauro Labayoga nga sa Badista, ningon dyan waya mo. Karon ni kaduha, katong upaw nila nga pastor si Norberto Pamisa o katong upaw po nila nga liman si Jojo Monticalvo. Naam dyan na slide. Puro sa sila mga upaw. Upaw na lang, binaka ka ng social media. Sit out there. Karon, niingon yun ang pastor si Norberto Pamisa, wala mo simba ang atong Ginoong Jesucristo sa San Lucas 4:16. Anong sa may giingon ni Jojo Monticalvo? Ni simba, oy! Noon sa amin sila ito, gatismis. So, kabangin na naan. Muna nga, muna itimailan sa mga simbahan na walay magisterium. Kita naam kita yung magisterium. Kaya, natay mga kanang wala nagkadimao nga atong mga kaigsuonan na sayop sa panudlo i-correct na sa magisterium. So muna klaro dia i-correct din na sa magisterium. So kaning nahitabo nimo kay nabunyagan man jud dito nya taon-taon man ka silang kalihukan maayo gani kay wa kani kuyo gani na. Katong gabi nanawag ka di ba? Putol-putol na signal diri sa kuan. Mga mawala-wala mo nang personalon jud kay ani dinhi. Unta akong plano moadto dito nya ang katong mga 7th Adventist nga nanghagad ako natugi. Di naman mo tubang. Akong gingnan, di briefing na lang nako to si orasyon. Sa laning dagan, bitahag balik ito, tunga sa kulitog na na. Paano na yun? Di wag ito, dili na to na sila makuha lagi. So ang ilang trabaho, magsigil nagpang
ilad og mga tao para naa dyan mabitik. Unsay purpose mo kag liman suduan kay Gismil para ikaw na po'y musangyaw dito sa balay-balay ug naa kay madani mas dubli pa imo ang suhol ana. Ano yun lang? Oh, kay para daghan na sila membro makuha. Matingala ka, ngano manggi man ta pwede musangyaw ana na sa sentro, ngano atong bukid-bukid. Tungod gyud ato mga tao sa bukid-bukid sama ninyo nga wala kayo kahibalo sa Biblia, mao tay dali ilaron. Sama gud nimo nga nadala ka. Oh, nadala ka. Giingnan ka nga, Brad, kanira Brad. Ang tuuhan na to, kana din na. So kita nga murag wa gyud animo, mukuyog na lang gyud. Labi na upiran ka. Sus, kumagan niya sa mga... Oh, kana landano kana Gismil, unaw-unaon nimo ha. Dako na kana Gismil kada bulan. Tabla pay ka trabaho nimo gobyerno ana nga mo pagsugod og usbong. Okay, oh, kitsa mo atag nimo Gismil ingnon ka, pobre kay ka Brad. Wa gali mo halos si palit og sudan Brad, diri Gismil ang bulan. Oh. Nya, bugas libre sa kasako pang uban. Tagaan og kabao lang kag laptop, tagaan kag laptop. Na. Yung imong buhaton sige kag pamatag social media, kung na kay Facebook, dun dito sa mga tao sangyaw-sangyaw kang Sabado na simba, dili Domingo. Oh. Di agkatong mga wadyo animo tus bukid-bukid nga imong bisangyawan, kuyo pud nimo. Kanya kinahanglan man jud nga naa kay madani diha, kay wa kay madani tangtangon bugas pagkaliman, di wa kay gamit, wa kay pulos, ngano wa man kay napabutis mo ha, nang pila ka buok, dugay-dugay na bugas kalihutan. So ilisan kag bag-o kana aktibo yung liman nga may kay mo converter og mga tao. Para ang purpose nila na daghan silang mga sako. Muna nga, usa dito silang gisulod ang sitio Israel kay wa man jud toy mga CSD kay musaka dito. Kay tanawa ilang krusada, way nakabalda. Di ba? Mutog na ba sila pyramid dito? Nilukat ba na sila sa barangay? Wala sila magtag... Wala. Nga, unsa man to nadunggan ako dito, gagubot sila kay ang kahoy hindi pamutol, wapog ko na pyramid. Wala permit po. Tanawa ra. Diha rang laay ani ron. Minatan ni kami. Matsanali na. Mats, ito marari. Basta mo. Para ako. Ano na? Mga nubrat nga. Ulit. Sige. Ako nga. At least nga naklaro na. Naklaro na. Unya. Pag-abot ni mo to sa parokya. Model sa namuguli? Di pa mo ati kami. Pag-abot ni mo parokya karon, doon na may anticipated mass sa hapon. Human ana og kinsa nay nag-duty diha nga pare og katong batan unon si katutog ka ba na sa seminaryo si Father Gabato. Joey. Kailan siguro ka no? Tingnan nimo nga si Father Mamet pag-istorya may kay kini. O balik yung Katoliko. Dahil ipakita ni Father Mamet na sincero ka. Diba sa pagkasunod adlaw tuwa na sa kagaliluya tos kilid-kilid. Kita Father Mamet. Dere man ko pagkay. Lagi, kinahanglan yun ang sincero ka ha. Kayo, panalitag makitaan ka Father Mamet na tuwa na po ka nagsimbahan nito. Otro na po na mo hangyan ni Father. Si Father, pulit nagdawat ni mo. Basig, maura po yung baton. Okay, ang ingon ni Padre, i-apostasitin niya itong mga tao nga nibali naglaisita. Gawas, until nung ubalik siya, inig kamatay, misahan ko na niya. Now, luoy kita dito makadawat sa kaminto. Makulurum daning kalakiha. Walang kana kay nabunyagan mga Katoliko. Kanya nabunyagan ka sa Sabadista, ang imong buhaton dito, magpisal kang Padre, i-renounce nimo ang pagtuo. Wala ka magkatibayan man gud mo rin ako. Mo lagi, bisan pagtagaan ka katibayan, bisan pagpulo ka buok kanang baptismal certificate ihatag at the time nga nabunyagan ka. Wala gyapon na. Oh. Gani ang simbahan Katoliko nagtudlo man tag ecumenism, makisandurot sa mga laing tinuuhan. Muna nga taman sa bunyag nga Trinitarian form amahan na Diyos Espiritu Santo. Iisip na lang sa Katolikong balido. Muna Seventh Adventist usas na bisag wala kun authorization ng pastor mamunyag, pero gidawat ng ilang bunyag nga valid kay tungod aning Trinitarian form. Amahan na Diyos Espiritu Santo. Pero kung gusto nimo nga kanang mubalik juga, iri mo nang i-renounce ang imong pagtuong Sabadista. Kung pure kang Sabadista nga ni mo kan sa Katoliko, magpabunyag juga kung gusto nimo. Pero kung dili mo renounce ka imong faith na pare ri kay balo ana. Masay pakita lang ni Padre nga seryoso jud ka ha sa imong commitment sa imong kinabuhi sa imong pagkakatoliko. Kay Pader, nailad jud ko Pader kay sa kon buhi nga Pader oy, giopiran yo og Gismil Pader.
kali kugihan kini si sister oh, sige panawag nako. Nana yun kay magkontakay lang taas kanaan ito makantor ni. Bisag di mi expert og Biblia pero nanimba. Kaya mura nang-invite ko na siguro. Ha? Nang-invite kay akong duda ana ang katong isa ko no kapamilyahan dito wala man daw ko umuuban. Nagsimba ninyo mo napay tights. Lighting. Pila yata nimo? Ay, ko nila ko ni kay naplano sila na liman. Wala ko nila ko. Tagaan ka ang sildos liman. Ismail, lighting nimo ana kalibo. Binili mo. Lahat pa tong chance piring. Lahat pa tong muhatag siguro kas pastor. So grabing pamarta yun. Oo. Kaya ang biling na mo nanaon pag pamaagi, pila na income sa Israel, wala sila matimong mayo da. Alang simbahan, magaling ka ito. Kapal na yan na. Oo. Wala itong timanan. Unang ay kayo padala, pag-otro brad. Bubisita mi siya balay, ayaw sa. Kaya ingon si San Juan, dili mi pasod. Ano ragon, balibad. Nga mamugos yun. Ay, hindi mo na pala kasukay na si mong tukarang ano mamugos mo ng saka sa kong balay. Hindi mo ko magpasaka. Ako amaning katungod. Kay, we have natay right. Dato nga mo dili o mo tugot. Kaya ato ning panimalay. Pag mamugos sila sulod, pwede ta mo demanda ana og trespassing. Kaya di man inyong tukaran. Ana lang. No? Eh, aron magka-condense. Sa sunod puhon, kami Bible Apostolate uban-uban ka. Para madagdagan dyan ang imuhang kaibaw. Dahil nagplano mi nga mag-organize mi Catholic Faith Defender. Pag-usap po ka sa mga maapil. Seminar. Para maligo dyan yung pagtuo. Doon yung uban-uban ka na mo prusada. Hindi mo tag-prusada. Para yun nga, mahasa ka. Eh, nindot pa na yung mga ako, Brad. Sa una, Brad. Kami bro, dito sa balista. Nailag yung kuha nga. Ano ba?